Malinaon sa kinatibukan ang pagtimaan sa Semana Santa sa Dakbayan sa Sugbo ug sa tibuok Central Visayas. Sayranta ang report ni Alan Domingo. Giulagway sa Cebu City Police Office nga generally peaceful ang dakbayan bisan pa man sa nagkadiyang kalihukan sa Semana Santa. Suma ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga way natala nga mga krimen sulod dining panahona. Ang kapulisan nagpatuman sa programa nga gitawag Holy Week, din epektibo matod pa sanglit. Nakik-alayon man usab ang katawhan sa pagkabot sa kalinaw. Ato nga Holy Week was generally peaceful. Ang atong gipahigayon nga holy days during the Holy Week, naghatag yun og nindot nga result, no, kay naminos ang mga crimes. Samtang magpabilin ang heightened alert sa kapulisan hangtod na sumabot nga piniliay. Buot masiguro sa PNP nga mamintinar ang kalinaw nining panahona sa kampanya hangtod na sa adlaw sa eleksyon. Mao na karon ang atong focus ni shift na ta gikan sa ato ang pag-assess sa nilabay nga semana. Kaya dito na sa security preparations and deployment for the upcoming midterm, national, local election. Samtang gipahibaw usab sa Police Regional Office 7 nga nagmalinaw ang rehiyon sa panahon sa Semana Santa. Gipasalamatan nila ang katawhan sa gipakita nining kooperasyon sa pagpabilin nga solemne ang kalihukan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.